Daghan kay buhaton nga pamaagi ang Ginoo para lang maminaw ka sa iyang tawag. Usay tagaan kanyag balatian, usay tagaan kanyag aksidente, usay pinaagi sa usa ka kalamidad, usay kanang kuhaan tag minahal sa kinabuhi, usay sa isa ka emotional nga problem, usay sa usa ka warning sa usa ka friend or message sa usa ka preacher. Dili siguro ka aware hinumdumi gid ni nga walay aksidente nga nahitabo sa imong life. Tanan giplano gid na sa Ginoo. Part gid na sa iyang tawag sa imong kinabuhi. Ang pinaka bottom line ana is gikuha sa Ginoo imong atensyon. Kay gusto niya nga mapaduol kag balik niya. Ang Ginoo nag-remind nato sa 2 Peter chapter 3 verse 9 nga dili gusto sa Ginoo nga malaglag tao malayo ta niya o mapariwara bakahang atong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga tanang tao apil ka dinha muduol gyud sa Ginoo ngadto sa repentance. Ang repentance mao ni pagpaubos imong kagulingon, ang kunon nimo nga ikaw makasasala ug mobalik na ka diha tinud-anay sa Ginoo. Pero dili biyay na ang nahitabo sa average nga tao. Kasagaran kung natay mga sakit, problema, aksidente or di maayo nahitabo sa atong kinabuhi, masuko pa noon ta Ginoo, manluod pa noon ta sa Ginoo, mas palayo pa noon ta niya. Which is baliktad kayo. Kaya ang purpose biya sa Ginoo nga mo humble down ka ug mangita na kas Ginoo. Usay lagi na atay mga butang nga dili na to gustong biyaan, mga bisyo nga dili na to mag-give up, mga tao nga lisod kay natong biyaan. Kaya atong hunahuna nga kung muduol ta sa Ginoo, daghan kaayo bawal ug boring magkinabuhi nga Kristohanon. Abi nimo kung kibalo lang ka nga pinakamalipayon nga kinabuhi kanang naa ka nagsunod sa direksyon sa Ginoo. Pagpangilad na ni Satan nga ang enjoyment naa sa kalibutan, nga ang enjoyment naa sa barkada, sa bisyo ug di mao nga mga butang. So nako challenge nimo, sulay ang kinabuhing Kristohanon. Dili lang by name, kinabuhi gyud. Nga naa gyud na in line imong life diha sa will sa Ginoo. Seryosua ang imuhang pagsunod sa Ginoo ba? Seryosua imong Christian life. And then i-guarantee nako nimo based sa experience o based sa promise sa Ginoo nga isa na ka fulfilling nga life, satisfying nga life, meaningful ug significant nga kinabuhi. Ang labaw sa tanan na ay inner joy nga ang Ginoo lang gyud makahatag. Wala nagpasabot nga wala na problema na gihapon, nagyapoy mga challenges. Pero ma-maintain ang imong strength, ma-maintain ang imong joy, nagyapoy sense of meaning sa imong kinabuhi. Ngunang kasagarang mga tao nga layo sa Ginoo, dali kay mo give up sa kinabuhi. Ang uban gani nag-commit og suicide. Pero once naakas Ginoo, in line ka sa iyang will, naay problema. Pero mapabilin kang lig-on. At the same time malipayon o kontento sa mga butang nga gihatag sa Ginoo nimo. Usbo nako, dili jud ka hunungan sa Ginoo pagtawag para muduol ka pagbalik niya. Ug basin ka nang nahitabo nimo karon sa imong kinabuhi, tawag na sa Ginoo para mo balik na kaniya.